Himawa na naman grocery guys. Ako na guys. Diyan na nagjunjun na uli na. Sige yan na to. Radari nagtikaw-tikaw. Alas 4 na sa hapon. Diyan na nagjunjun na uli na siya. Ning tagbo man jis mingkoy dajon. Hindi ka na siya sa taas. Higda-higda. Ay, sa mo pa pagnaw ka na? Ano siya namang bitbit? Panlista log saging. Maro may nakayanan sa tricycle ang kakingan. Dasi Zedang kuan guys saging ug pandesal. Na guys, mga tagsaging. Tapos dun sa gawas na pagikuring-kuring diyang tricycle. Maligo pa ko ron, gawa pa. Pamo ko naligog sa juga niya kay dasakit magang baligkawang. Karon ako maligo kay diyang tataod matunapod mis lungsod kay mag-upload. A few moments later. Good morning mga people. Ginom sa tag sa labat. Napil pa ko nang siya nag-inom sa labat. Woo! Pinagana ba mo na yung dagan? Magkakay din. Hey guys, majong adlaw ninyong tanan. Ako na pod ni si Jinverse. Welcome to our channel. Nagawa na pod. Ato man tapos gawas kay atong ang pinalit nga tayo sa kanding ba, tatong ipangbutang dito sa ang tinanong mga pipino. Diyan ning bunot naman pod ag uwan. Nga si Junjun guys, to just tindahan kay Ijanggi paadyon tong butanganan sa istante kay saburan man siya nga na dito gibutang sa tubangan. Karon ni na pang gibalhin nga sige panawag kay assistant kuno kunija patabang si Jada datos kuan tindahan dyan tabangan karon. Unja mga pamampi paguman na panglaba, gilaban na ana magamuang labunon. Amo na laman tong hay-hay ni Gian nasa nga tabangan si Junjun karejep dari ni Janggi buwat sa tindahan. Samukan punisming ko yo. Pilapil pa yung trabaho. Okay. Murag la. Guys, good morning. Labad akong ulong. Ang mo. Muna na, na-inlove na. Hindi. Mas masakit ko nung bukay, na-inlove. Grabe naman po na. Ang bitaw, Grabe. siyempre. Tanan na lang ko. Masakit man ang bugi na una-una. Sabi kayo mag-call ko. Nga naman na basta ma-inlove na masakit yun ang buho. Didi pwedeng nanginom man tagbugnaw gahapon lita. O, may mahimo karon guys, na midaris tindahan, na manggi adyo ni nga mo ang tindahan. Bali na mo ag istante daris kilid. Para gangin gikas gawas. Masuda ni di kadyo alimuot kinakaharang maning istante daris atubangan. Ang ibalin dana. Bali na mo danag duha ka istante amang itupad. Magupapod mi na human ni nanay istorya. Nanawag man siya. Silang duha ni tatay. Nangamusta nilipay sila. Nga kanang makauli na kuno ko. Basin karong sunod si Mana matumig syudad kaya to na mo sa ati floor. Koy. Samok-samok punis Mingkoy oh. Kasamukan na yung trabahong papa. Gasas papa na pagkasunod-sunod. Samukan ka to kas gawas ka. Hi guys, good morning. Welcome to my vlog. Isang Mingkoy. Lala. Ay, daga na. Panagi kinalisang gi. Ay, malisang gi. Ay, malisang lagi nagyan. Hala. Ang bocha. Agalerje. Nga, kebut-kebut ka na na. Hindi naman. Hindi ay. Naku. Pilay sukod. 16 inches. 16 inches, tas nipakapin nga 2 cm. Sabay ilak karon makita ko.
syura, basi gasugod-sugod na kagimo. Oo, do. Di ka mo to. Oh. Muna yung gitas on. 16 an. One half. Napamidari guys kay namalit pa sigiyan o kanang toks. Kay nautan si Junjun o kanang toks. Paminahuman sa among gibuhat dito sa tindahan. Nautan si Junjun og gamit. Nanas giyan guys, gikaning palit og toks, gabay ra si Ja. Dana ra mapud si Ja sa unahan ning palit. Tapos, 250. Mahal din ang ingana. wala di ani boy. 250 ni usa daw. Piso raw eh. 50 ra kuno sa Manila, tingagan ni kuno asam puti na sample. Sagol dia. Taas lang daw na siya pa. Ha? Taas lang siya. Pre, sila sukod sa puti pero taas. Taas daw na siya pa. Okay ro. Mas taas. Magkuha nami guys, magayhay. Kay mag-assist pa kung Junjun dato siyang gibuhat sa tindahan. Ang panguran ni Rian din. Junjun nandiyan ang labak kay. Tapi maglabang dahan. Ang tiwa po dito, jersey, ipasa. Basagin mo ang jersey, napadari, wag ka ma. Buta na, Gigi. Anak Juski, arong po na na kay pamilya, di na ka matalik si mong mana. Kasi noon, nadya pumalit. Nag-slip pumalit mo ang taon na. Ibutan na ako sa aquarium man, tong gipamili na ko nga po dyan ay baligya. Asa man. Nandiri po po. Naman na yung magbalik dyan. Pwede na. I-groom na lang na. Hindi pa May ma. malagyan ng gagmadya. Ilan ang mga anak, padagkoon pa na. Tapos muda ko na nga na itsura, nagmuda ko nung nasa aquarium. Mamalagyan ng ipangbutang ang sagbut. Di nakagbuto, talisay na. Magibutang na ni magtalisay. Pampagrinog tubig, tapos antay para iwas po sa sakit. Mga dyan mga isda guys, sara ng daghana. Na tilamig color. Nilidapod. Una dyan mga isda. Kana may pwede na ibaligya, oh. Kani sila. Hmm. Kari mga gagmay pa man. Sila na anak, kung muda ko na nga. Naman lagi dari mong gibutang agang tanom. Nadi ha. Nani sulod, mga puti ka na. Naman lagi nga mga gagmatoy. Muna yung mga lingaw ni Gian guys. Puti ka na. Sa mga isda, nadamay paghang tanom. Nadana gibutang. At least nabuhi ni, dako man gani, oh. Mga ihay sa mi guys, sa mga gilabahan. Hey guys. Hi me guys. Kami na po ni naa sa Gingers Vlog channel, naglingaw-lingaw na po. Dapat akong jersey maunong kabuok para sa usa ka semana. Aw. Order ka siya, puro laman bike, pang bike mo ang order pirmi. Siyempre, unahan, maginabike mo man imong sakyan. Ala, tarong kita sa nina, tapos sa imong bike, mabungkag na happy to. Order ka siya, pi. Part of the life. Jersey. Guys, jersey. Nasa may mong lubot man, nagkaigit, magka-green. Oh. Ano na tayo pakita sa kamerawa guys, nagkaigit. Sa bangko, magod na. Bangko, akagod, nagkalimot na siya, simuta. Sa bangko na. Sa Yeah, amo bangko, nang akagod. trabaho ni Papa dito sa tindahan. Libanga. Ada, awa. Oh, oh. Nabot ra ba diri? Sa kuanin pag nakaigit si mong mata. Dalikod sa gani, bawag. Sa pagbarina ni Papa. Ang silabot sa marina. Ang silabot sa marina, buwag. Kapit to, kapag ama ko kay... Ngayon di magkamulingi. Ngayon di magkamutalikod na. Oo, amay na kang green na. Gigit-gigit, dagay gigit to. Basa, magod na. Basta mangkod na. Sa bangko na kakamilig ko na dito sa CR. Sa bangko. Kung sa may labot sa bangko, nga mo green mo nagbangko. Nasuso ko kataw eh. Tingnan lang mo kung nakaigit ha. Tural ra no? Sa pajama ko kay nagbarina mi ni Papa. Talsik, makapaso. Nagpajama ko kay nagbarina ni Papa at talsik, tae ni talsik. Yeah. Ang kuwan. Yeah.
gawa. Wala siya ka natugtan mag-bike lagi. Kisang di pa kung pintanong ko pakikilig ng mag-bike road kit. Pwede ko plastiko niya katong pinakadako nga plastic garbage kay maghimo na po kung butang na isda. Kanya magkami ni Papa. Hindi naman sa papa dito. Madjam ako guys, pinakaigit man ko. Dito kamaluin ako, may mula kong pagkasadon sa gwa. Namanggod? Ay so, dita. Namanggod? Namanggod. Wala. Unta na Tumana dyan migay ay guys. Siyempre, mag-secret ka, ikaw may luoy. Tapos wala man ko secret. Meron kang utagong mga simbong naong. Wala mo Dam lagi ito yung comment eh. Kadyo lagi palusot giyan, tub ana. Nadi ay. Lagi ng comment. Duya po. Nabitaw. Duya po na ko. Marami hay guys. Reprimedaris tindahan kay mag-assist kong junjun sa diyang gibuhat dari. Hi guys, majungod to guys. Ito na. Mapaminaman dari sa mga buhat. Pabi, para madali ka. Wala. Kabalo mo kung Murapag ka mao. Si Jakuno murapag ka mao. Grabe ka, pas mo na nga. Ako manggod na Gunita ni mo na puta, tapos mo na. Kaniyo, tapos mo yan Puto din. Ay, sabay. Ano, libang sa ko, bala. Jawa na ni namo na kumprahi mga tulo ka buwan na siguro ni namo na kumprahi kaya ramang mingawa. Kumprahan bahala ginagmay ra basta na alam maghihapon kinaanad na rabaning tindahan na nga sila pa ni mamag ni papa nga wajud ni nasara 20 ka tuig na ning tindahan na bahala ginagmay ra basta na alaman gihapon ba kumprahan na po ni namo kay murag tulo ka buwan na midani wa nakakumpra kay ara laging mingawa na jay adlaw nga wa jay halin amara ning gitarong karong maluwag-luwag po tanawon ba kaya rang kalimuot kasalipod maning duha ka istante dani sa tubangan mo nang way hangin makasud mo na mang gitaron para di ka limuot ba para agangin maglusot-lusot ra di man day lalim ma-assistant kapoy Kasi girag. siyempre magwat ra makugansay imuhang isugo kanang isa mo diyang isukod. Sila may sweldo na eh. Pakyaw na eh. Sige, bayaran ka na kinintos. Waido ko isa kasi mana. Libre na lang. Hindi mo nagkagwantag di makadog. Libre na laman kuno guys kay maglit may di makadog. Ug lain magtrabaho 500 ang adlaw. Nandiya kay bana ra may magtrabaho. Libre ra dog. Libre bayad. Dobra. Oh, alagi kang taga-anong 500 nandiya di ka kadog og isa kasi mana. Libre na nga lang gani. Kaya ano na eh. Dugdog na adlaw-adlaw. Ako ray tig ni ja guys, tiglantaw ba? Nagmingaw ka dyan nga mga tindahan ni para sa una. Nga, mahalinan ko bisa ginagmay. Karon na di adlaw nga, waji halin guys. Mo nang wa namin nakakumpra. Eh, wa may halin. Hindi naman ginununan. Saksak asistan. Sus na ba asistan si Giragyaw yun? Iabot! Anan. Ikaw na. Abot. Tas flashlight. Asang itong flashlight? O yes, assistant oy. Jawara bay bayad. Sakto na saksakan na no? Kani? Flashlight hindi makita kayo. Kaluya sa assistant, bisag unsa na lang may isago. Ano ginong system? Muna mo ng grocery guys. Ang morning mo kuhan din sari-sari. Grocery. Yung morning trabaho kay yung morning kuhan. Si Binilibin. Piti naman pag-ato pa. Dito na mabutang tong tais kanding kay uwa naman pod. Trabaho mis tindahan guys kay himuon na kuno ni jaw grocery. Ang kanusa pa ka na may tabo. Bitaw adyohon ni para makaulis mama puhon malipay si ja nga. Nalami na tanawon ng gijang tindahan. Na plaster nag isa guys. Ag isa dari ag isa. Para luwag tanawon ba way sabon dari sa tubangan. Naligo na kasingot pa. Nahuman na. Na-plaster na dyan ni Jag butang. Way sabon dari sa tubangan kay gisabura na pud si Ja. Parahawan dia ba?
Ligo-ligo na ra ba kasingot? Limot ka gini.